Here guys, paingon nami sa ubos kay naapa mi balay adtuan. May untag makakaon na pod mi. So panoorin na lang ninyo doon sa Maya Mia Lifestyle. Thank you so much guys. Oy. Diri na pod mi. Diri na pod mi. Asa mi gidala ni Kikin ani guys. Panoorin na lang ninyo doon sa isang channel ko, Maya Mia Lifestyle. Diri na pod mi, mamista. Kay huma naman mi didto, ikaduhang balay ni diri nya. Kamera diri mga igagaw. Si Kikin here. Okay ra ka Kin? Nakaana-ana na si Kikin. Agtapon may pikas balay karon. Agtapon na pod sa pikas balay pagkahuman kaon. Pero murag dili na kay busog naman daan dito ganina nya. Ang diri tilaw-tilaw na lang dayon pod no. So abang-abang sa among bambam na pod ikaduhang balay guys. Thank you sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako. Daghan kaayong salamat. Sana hindi may skip ang as. Eto, Happy Festa Bugdang Talisayan Misamis Oriental. Si Uncle Dumi. Manggulungin ba? Day. Si Uncle Marlon. Amin ta guys kay para pakanon. Nandito na Kami sa mga kaigagawan. Di ana pod pang ana-ana. Naana po dili na malikayan na adjud na no. Oh, naon sa? Ubog. Gilimbungan sa tagay. Unsa? Bisawa. Why pabili ka inipong? Uy pa. Why ngisay lagi kay makapaka. Unsa man ang Marlon? Mahal mang rabis. Dili magisiha kay para Makapaak. mahal ang rabis. Di agyapon mi diri nagkatapok, kamera mga igagaw diri. Ana-ana dahil si Kikin. Nagpingping na si Kikin. Kay nakaana-ana na. Na si Bimar Dani, igso ni Kikin. Sampak Ramon. Oh. Ana-ana. Mga una pod mi guys. Bib, alin na Bib? Alin na Rapi? Humanakaon si Rapi. Kapila balik-balik si Rapi. So mga una mi guys. Naana pod kuan kanang nilauya. Tapos mga unta ninyo tanan diha. Diyan kaon kay para maka ano-ano. Dana rati. Kay sabaw ang ako sabaw na pud ang ako kay didto kaganiha kuan man. Humba og kuan. Kanina pud ako sabaw banatan. Nami kayo. Kaon Kim? Karlang? Lutya. Lutya ang tawag doon. Kaon sa luto diha day. Napaka na. Agpanggaon ni si Inday kay kuan wala ya mama dinhi. Ay pagkuan reklamo. Mga una punta ninyo guys, tanan-tanan diha. Mami Vic, Mami Tata. Ani atong lingkuran kay para sansan kaayo. Onda ninyo guys. Yes. Namista pod mi. Nami dali sa mga igagaw. Aliritso na ni siya kuan. Kaon taon niya. Nagbuto-buto na ang disco. Mandisko na punta karon. Mandisko ta, babe? Dulu day. Ha? Mandisko ta? Gusto ka? Oo ka. Tanaw ra ta? Sige. Tulog ka. Ali na. Sige man nami. Kaunti kay tagaya na puga karon na. Wala gi sirapi nagkaon.
Unsa man? Ito yung bus ba? Bagay niya. Kaunday. Busog na kayo kubuyag, kaluoy sa Diyos o grasya sa Diyos kay nabusog ko. So, thank you so much and happy Fiesta Bugdang. So, unsa man na dyan, Mar? Padayon? Kat puno. Shot puno. Ay, Kay mandisko na karon. Nya unsa man, babe? Aguli na ta? Mandisko pa ta? Ha? Katulog ta? Uli na ta kay gabi na. Alas ko na guys, alas kiting para bagting bitaw ang oras, alas 9 na. So mamauli na lang siguro mi. Nya sila ni Auntie Mercy unsa man te? Ay imo na ingkol, imo na. Ayaw na paim na call kay kuha na di na siya pwede paim nun. Nya te unsa man te? Asa man disco pag yuta? di panglit ko mo. Gali lagin mo. Kadali rata. O mo tan-aw ra lugar ta dito. Ha? Alas 9, alas 10, alas 11. Sige. Nya si GR. Oh. Nasing kumiloy diri nya hapit na mahurot ang kuan ana-ana. Nya naay bring house. Oh, sampay na. Dinuguan sa Tagalog. Sampay na ban. Unsa man di uncle? Dide ka agpandisko? Sige kay gato na din ta. Nya si Ibong wa na nagkatulog na. Nya unsa man kin? Tara. Ha? Hot doon kay sayang. Uy, Rapi, ayaw biya pagkuan Rapi kay ang sakyan ni Ibong. Ayaw biya pagkuan, una-una og kuan basig mawala na pud ka Rapi. Di ka gato dai sa diskuhan? Mo lagi. Ha? Ag-ubanon kini pag-uli, alang ag-ibilin kani. Humanami kaon. Ikatulong balay na ni ang among nakan-an. Balik mi adto nila ni Kikin. Kay ni adto mi dito sa akong igagaw pod, nakakaon pod mi dito. Nya kay sila ni Kiki na Amandani. Kami ra tulo ang ni adto ni Auntie Mercy ug ni Inday Vlog kay duol ra man dani sa among gipamistahan pod nga naa sila ni Kiki Dani. Nya akong balikon si Sherwin kay mopaingon lang siguro mig uli or unsa ning desisyon karon basin mang disco mi. So kung di mi makapandisco, muuli na lang dayon mi, di ba? Balik ta ni guys. Kay diya sila dinhi among gibihaan ug nangaunsa na ni sila dani, nangatulog na, nangatulog na, nangahubog na sila. Ako nakatagay pud kog isa katagay didto, isa ka shot puno, nawa na si Kikin, naghigda-higda na. Unsa man Kin? Adto na mi Kin. Kin. Hoy. Unsa man? Adto sa diskuhan dili. Ano to ang sunding? Siguro may gigay ko. Sanlo kayo nagtaboran ako ng Nangahubog siguro mo
Sus, mahubog pa sila ako dito. Si Inday, nahubog na na siguro. Wa pa na nakainom. Si Rapi. Okay pa si Rapi. Aman si Uncle Dumi og si Kuan, nag-uli na sila. Naguli na si Uncle Dumi ug si Uncle Marlon. Nya ang ilahang shoot puno, wa na. Shit po no. Oh. Tama na na. So, unsa man mandisco ta? Ubus ng laman. Di guys. Kagari na dito na ay kusog man kayang sounds, mao tong kuan na lang, background music na lang ang atong gibutang unya. Kato dito ikatulo to nga balay among na kuan na pamistahan. Nya kung buntag pa ni siya siguro mag-abot og napulo ka balay. Kay si Kikin man ang among kuan guide. Si Kikin ang guide. So gabi man karon tulo lang sa ka balay. Makabatid to dinugyawan mga Oh, mga dinugyawan mga dinugyaw bitaw no. dito. So karon Sibo. kung unsa ni ang desisyon mangadto sa diskuhan, may lang og walay gubot, di ba? Nya abang-abang mo kung mangadto mi karon or dili dito sa diskuhan. Sige na kin unsa may plano? Para makaana-ana na disco Oh, makaana-ana na dayon. Ti sige na ti kay ana magdagan ang oras ti. Na alas 10, alas 11 na hapit. Kin, alas 11 hapit na kin. Si Inko Miloy gihatod nya unsa man gyud desisyon dani ante. Paingon mi maguli guys, di na lang mimang disco nya si Inday, tuara si Inday dato nagpabilin. Nya sila ni Rapi og ni Janmar. So kami na lang ni Auntie Mercy maguli. Pasakay na ko. Hinahinay ra bib ha. Ang buhok ni Sherwin karon mauna na siya. So, thank you guys sa tanan-tanan sa mga suporta ninyo sa amin. Maraming salamat. I love you so much guys. Ako ay magpaalam na. Bye sa inyong tanan.